Sunod, Simala na ta. Simala we go. Di maigo yun. Ano naman, tol? Di maigo. Pila di hawak mo. Yeah, 28. Oh, 32 ko. 28 ya? 28 ka, Fab? Anyway. 28 mo bitaw kita ko. Nabi 32 no nusa ra to kanira. Piste eh. Ano na bitaw ko? Ikaw bantayan na ako may sweldo. Ala pa. Suy, ang lagot ko. Di lagi malak ya. Hindi ka badlungon kay. Ababdani, oh. Ako makapamuna na. Sa'yo. Ay, dog. Kani. Tulo. Tuloy mo magpawa. Di mo blaze, way batasan. Click. Ano na video mo to? Dili. Blue man. Di, blue. Sa wifi. Tol, si Pabs, tol. Gawat na sasakyanan, tol. Tol, bahala na si Pag. Iyan ang problema wa initiative. Ano naman? Kibaw siyang mudrong tag Simala, wa siya gadag pantalon ga short. Kibaw siyang bawal, wa siya gadag. Ito nga pason si Pabs, tol. Paso na to, tol. Ganaon na, We're tol. going on a trip. Ganaon na, tol. Oy! Asa si Pabs? Asa si Pabs buwang? Asa si Pabs? Tol! Nasunog nakabuwang. Tol, nasunog nakabuwang. Nasunog nakabuwang. Asa ta? Where to go? And Where are we going? I feel hot already. Yeah. You feel hot? I'm still cool. It's too cool. How about you, Zelo? Hinahinay siya, be. Puno sa kadiyot. Puno sa. Ayaw, tol, gatay. Thank you. Kawasan, let's go.
Dahil pataglakawon tol. Ay, chicken. Dahil pataglakawon. Uy, tara sila suluyo. So tired man. Kan ko da. Nusa tol. Kita ka nang duha ka kuan tol. Duha ka agyanan sa sapa ba? Ano pa iso? Bugo gyud. Pabirosi. Tol nga na mo tolo. Unsa man tol? Tagsa mo agyanan ba pero gaabot ra mo. Sapa Falls. Gika naman ako. Gika naman ang falls na mo sa river. Wala no smoking and vaping. Motang ina. Ito pwede mag-vape tol. Manguta na daw ta. It's on. And pip. Kaliwa muna tayo, kaliwa. Kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, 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 kanan, kaliwa, kanan. Takad mo tatag. A few moments later. Tayo, ayo, bang di ko ganag unggoy bang. Asa unggoy? Kawasan to sa kuana ni. Bahay yun mo, ang sunwa. Lagi di unggoy. Di na muna ako niya. Wala akong nagulong tao. Pero na ako. Tol, anong gagawin ko dito, Tol? Matatag, normalin. Magsalita ka. Normalin. What? Ano problema natin dyan? Kakatuwa. Ang bobo mo kasi tao, tangina mo eh. Nahugo na. Tangina mo eh. Kainin mo yan. Kuya, pasensya na kuya namin kung ubag nangag. Yeah, anong masasabi mo sa Seven Wonders? Nakapagod, men. Ha? Nakapagod. May motor. Tol, ikaw na po, Tol. A few moments later. Tanawa ang view guys. Tol, patanaw na to nila ang view tol. Sa JODS? Lechon, big baby. Dali, bang respect. Yeah, lechon. Umok na. Lechon in just 1 hour. Puso, init pa. Init pag puso. Ugaw na na. Ha? Init pa. Ang puso nga mong gipait sa karkar, init pa. Labas. Mo na kanindot sa puso sa karkar. A few moments later.
Musta tol? Quality katigan ko. King collab siya, hapit guys. Yan, siya galit na. Baka mag-vlog mo no? Oh, i-upload niya I-upload sa niya. YouTube. Sa YouTube. Ngano na napag-vlog tayo awat ya. Ano na natin awat. Ano natin. Atayan ni mo daw. Ang lupot eh, may vlog. Ay, sama. Ay, sama. I-focus lang. Ako na nagtagabot ko, nagdiri mo, nagtabaw siya. Sa ako, Mandawi siya, airport. Oh, asa sa airport? Pal bro. Ha? Pal. Ah, saan man sagda ka ng tikiting? Adi mi. Saan man? Sa sulod ground pa ko. Ay, kaya puro mo sa Nya. barkada nga Napula-pula nagtabaw. gyapon. Sila. Pila pa man sila. Bukabit na sila. Graduate mo. March. Ah, mo graduate pa. Ay. Dagang ipog tao dito no? Ay, mingaron, pero Sabado Domingo may dagang tao. Dapat di memori Sabado Ayaw Domingo ko te. gari kaya ang table po 500. Basta Sabado Domingo. Niya, dagang pa dyan tao. Nagtao. Ay, samete. Sige. Bye-bye. Sakot. Te, pwede mo tanah te. Sakto ni mong giagian te, mo to ni White Beach. Laos ron eh. Taga Bohol ka te. Oh. Taga Basilan. Di ka taga Bohol. Nay, entrance din na unahan ka may sukuan. Before mo maabot, basta ko. Naara. Parahon lang muna. And then after, Parahon, rami. pag-ato ninyo basta ko, another entrance. Entrance fee. Duha ka book entrance fee. Pila? Sige te. Sa pinagdan ata. Basta wala, abot sa Sige te. Salamat. Sige. Ang pangutanan eh, napapatay energy para White Beach. Gutom ka, Pads? Napilitson, Pads! Karkar! Init pa na ron! Init na, balik ron. Ito sa White Beach, bye-bye. Tungod lagi sa kuwan. Hoy to. Ha? Alright, I'm the first one to drink this 69. 69. Yeah, past 69. Ako naman 69 tol. Ano nga ba? Yung ano? No, I don't know. It is from. Buy one take one na siya sa isang nartol. Yung bago pasad na diri. Pinas. Nagnaw na, patay. Nagubang na. Nagubang na. Nagubang na ni Judy. Boss JODS. Scotch pa, whiskey pa, sus. Siya kay baho. Naro tayo sa kachicharon le. Lami kayo. Lami. Lami sa ngayon nun. Labayan. Hindi mo mo wimpe god. Marang impera. Wimpe. Ang zeka, ang Inaira na. Ano yaram pansin sila ng whiskey god. Cheers, tol. Excited na ko ba eh? 69 pa more. 69. For my labs. Kira. Grabe ha, Pipsi. Ay, piligpan. Piligpan to. Grabe kay Pipsi na. Sarap naman.